Sir Tristan, sir, with regards sa kaniinyong mga activities no next week, sir, unsa may mga highlights events ninyo for this celebration sa ato ang regional celebration ato sa ato ang NSTW? Ang atong mga highlights, ma'am, mao na apil na diha gyud number 1 no ang atong mga science and technology exhibits. O mao to dito ma-feature tong atong mga kuano, mga programa, mga applications, ug uban pang mga showcase gikan sa Pag-asa, PHIVOLCS, Philippine Science High School, ug uban pa nato mga partners. Ang like kato akong i-share no, hopefully daghan tag ma-promote dito during sa sa atong National Science and Technology Week katong di ba naman ta Sir Robinson natin katong Hazard Hunter nga application na puntay fault finder. Okay, ang kana under man jud gihapon siya sa kana man tay gitawag nga programa nga GeoRisk nga platform PH nga mo giya. So murag kinahanglan nag-usa ka session gyud ma'am si Robinson about na ng mga programa sa PHIVOLCS ug sa Pag-asa pod. So mo na mga isanti exhibits daghan pa dito tong mga feature atong mga natay kadtong sa gikan sa exhibits ato sa Metals Industry Research and Development Center of the OST kanang atong advanced manufacturing or the additive manufacturing kanang the 3D printing technologies nataan na nga mga features dito, and then napod tayo atong mga technologies pod nga developed or kadtong mga upgrading nga mga of the technologies by our micro, small and medium enterprises atong mga partner nga mga institutions, mga universities na dito yung mga exhibits. Okay, so ubay-ubay gyud yung mga exhibits nga atong matan-awan dito, mga more than 20. Okay, ang mga exhibitors na to dito. So hopefully mobisita gid na dito from October 12 to 14. So aside from SNT exhibits, nasa day mga forums. Okay, mga discussion para mas ato pag yung matagaan og detalye ning atong mga bagong programa no sama sa natay forum about kadtong additive manufacturing nato. Okay, kadtong atong sa para mahatagan gyud ko kanang atong ma-promote nga especially karon atong mga bagong mga generation nato nga mga estudyante, they're into we're into the industry 4.0 na nga mga technologies, so nya apil na gyud ning additive manufacturing or 3D printing. Daghan na to mga universities nga nana sila yung mga maker spaces, mga fabrication laboratories or the fab labs. Then ang ato kining additive manufacturing nato nga programa ating atong forum would focus on unsa may atong network dapat buhaton para ang kini pag yung mga product nga ma-develop pwede pag yun siya mapadak-an nga mahimo siyang na industrial application. So mo na atong usa ka forum no additive manufacturing nya that would be on October 12. October 13, sorry, because the October 12 will be the opening, okay, of our NSTW, okay, and then for October 13 mao tong atong additive manufacturing forum sa Buntag alas 10. Okay, pwede ba share ma'am sa maka-screen share ba ta ma'am sa program? Please ba na sa inyong forum or virtual? Ang atong forum ma'am kay mainly gyud siya face to face. There's a virtual component but only live stream siya sa among Facebook page sa DOST7. Okay, so live stream siya, dili siya kadtong Zoom gyud. Yes, so live stream lang. They have to visit our Facebook page, Department of Science and Technology Region 7, para makakita sila sa live stream. Okay, pero we encourage nga magpa-register mo. You can also check our Facebook page, makaparegister or mo walk in mo dito sa atong sa Robinson's Galleria. Pero mas may maka-register para nagid mo sure pod nga malingkuran. Di ba? Kay ini gahapon pod sa October 13, okay? So sa Thursday, next week next Thursday, ang atong discussion will be on one DOST for you. So diha na to i-discuss nga unsa may mga nagkalanlain nga programa sa DOST Regional Office, sa Pag-asa, sa PHIVOLCS, sa Philippine Science High School, napatay Technology Application and Promotion Institute.
Oh, so mo na diha nga forum. Pero parallel pag yun nga event na pag yun day ko kanang gitawag na tog Starbucks Stakeholders Convention. Unsa man ang Starbucks? Ang Starbucks stands for Science and Technology. Taas maguni siya no. So mo nang Starbucks ang yang acronym. So Starbucks stands for Science and Technology based research kanang openly operated kiosk station. So kuan siya naa dito gibutang na to ang mga ang mga publications, mga scientific and technological information sa DOST. So mura siya kumbaga mura siya software nga like Encarta. Oh, pero tana mga knowledge products no sa DOST. Gihimo na to ni siyang offline, okay? O ato ni siyang mura siya digital library siya, actually in short, digital library. Ato ni siyang gi-roll out sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan no sa DepEd, sa elementary, high school, college institutions. Mo ni atong gikuan nga digital library kay especially kadong daghan man tag disaster no niya di ba ang usag gyud sa mga dali kay mga guba di ba ang mga libraries na to ang mga libro mga basa so we go into digital library nya ang atong gibuhat kay ato ni siyang i-install sa computer wala ni online version ani pero generally offline gyud version atong gi-promote kay ngano man kay para dili kinahanglan magamit siya sa kadtong mga lugar especially kadtong mga GIDA di ba kadtong mga geographically isolated and disadvantaged areas kung wala pa internet dito nagyapon sila access sa SNT information kay offline raman naka-install dito sa computer dito sa eskwelahan niya pwedeng additional computer para daghang maka-open so mo na itong Starbucks niya ang mga DepEd nato nga mga stakeholders sa guban pa mga eskwelahan magtapok ta inig natay convention para dito na to i-discuss unsa may atong mga updating nga kinahanglanon especially nga during the pandemic di ba nga na change man gyud ang kanang ang pamaagi sa atong paghatag pod og kanang education and information nga materials sa atong mga estudyante. So mo na pagahisgutan during the Starbucks convention on October 13. That would be on a separate venue. Dili siya sa Robinson's Galleria kay daghan man tang mga stakeholders ana. Okay? Then aside from that on October 13 pod kani medyo jump pack yun atong second day o the October 13 or the Thursday kay we will also be awarding our DOST scholar graduates who graduated kanang with Latin honors, okay? And actually majority magani siguro sa atong a large number of our scholars ni graduate gid sila sa kanang og with honors niya. Unsa may goal na to ani ato silang i-recognize so that we can continue to inspire them as well nga they would pursue gyud science and technology nga career kay di ba naman po yung uban nato mga DC scholars no nga they would find other opportunities nga better nga dili siya SNT related pero the goal of our scholarship program sa DOST is to ato di ba ang pag-create man nato og daghan pang mga future scientists, engineers, researchers sama sa gingon ni Sir Robinson no nga para makakita sila para puhon na mo puli og kuan sa FIVOLCS okay og sa pag-asa para daghan patang mahimong meteorologist di ba mga weather specialist o kining ato mga volcanologist okay moy mo continue di ba sa unsa may atong mga buhaton sa science and technology kay kung puro ra pod atong mga kabatan-onan mga artista di ba so lisod sa gayo no so kinahanglan lagi da sa mo ni atong scholarship program sige natong promote ug atong tagaan pod og recognition ning atong mga scholar graduates. Okay, so mao na sa October 13. Nya ning October 14 ang atong kuan ma'am natay usa pa ka forum about pud ni sa packaging trends and innovations. Kay mo ni di ba sa atong setup or kadtong small enterprise technology upgrading program ako sa ka assistance nga atong mahatag manggod is kining atong packaging kay usa man gyud ni sa
challenge sa atong mga ginagmay nga negosyante nga para sila makakumpit sa atong mga ubang nga mga especially nga kuan naman gyud kanang internalization or kanang ato naging free trade naman gyud nga ang mga produkto gikan sa laing nasod nakasulod na sa tuan nindot kay mga packaging although mas usahay mas lami man gyud og quality ato mas lami gyud ato mga pagkaon siguro daogon ra sa packaging nga medyo mapildi tagamay so kinahanglan gyud nato atong i-promote pod nga ilag yung mo-adapt gid sila kanang nindot nga packaging. Aside sa nindot, kanang packaging kini pod atong i-discuss nga unsa may science behind packaging, di ba? Nga ang packaging dili ra aesthetics, dili ra pang pa-beauty, pang panindot sa produkto, pero kini sadya pang pataas pod sa shelf life, di ba? O madugay ang expiry date sa atong produkto kung sakto nga packaging atong gamiton. So mo na itong paghisgutan inig ka October 14 sa buntag. Inig kahapon, padung natag closing ceremonies, naapod day ato pong i-discuss unsa may mga programa sa DOST para sa atong micro, small and medium enterprises o diha na to ma-discuss ang setup nga program ug sa atong mga komunidad pod naman pod gitawag og Community Empowerment through Science and Technology or CEST. Okay, inig ka closing ceremonies nato ang atong katapusan gyud activity ning ka October 14 Biyernes sunod Biyernes mag-award ta sa atong mga ginagmay nga mga negosyante nga ni nag-upgrade, nag-adapt og mga technology sa setup natay gitawag og kanang setup praise award. So kanang atong Very good. natay praise ato silang kanang para mas makuan pag yun no kanang ma-encourage pag yun ang atong mga MSMEs pag yun mo adapt yun og technology para makahibaw sad sila no nga naada ining naada ining programa sa DOST nga siguro daghan pa mga SMEs nga makahibaw o mga communities nga mapakahibaw mag-award po ta sa kadong outstanding CEST community po dining closing ceremony so with the kuan po dato partnership po dato no sa Regional Development Council ang atong chair po sa Economic Development Committee nga si Ma'am Melanie Nang will be present as well during the closing ceremonies para muhatag po siya message of support sa DOST as member of the Economic Development Committee nga daghan tag programa pod nga para ikaugmad sa atong ekonomiya pod di ba sa atong MSME so uban po natong mga programa nga mag-relate pod sa komunidad pinagi sa atong CEST nga program. So puno-puno gyud ma'am so hinaot nga tulog gyud ni kaadlaw so sa tulog kaadlaw bisag makabisita mo dito tulo ka adlaw pod or bisag duha so daghan gyud makita dito nya by the way ma'am ato din gi-recognize no nana pod ang atong Assistant Regional Director sa Finance and Admin si Sir Sam Parcon. Yes, Sir Sam, would like to acknowledge the presence. Sir Sam, thank you for joining us. We have the DOST 7 Assistant Regional Director for Finance and Administration. We have ERD Samuel Parcon. Hi, sir. Welcome sa May Katihan. buntag natong tanan, may buntag Hazel. No? Thank you for accommodating us. Yes. But anyway, apasumpay lang ni sa mga activities, no? But Yes, more sir. specific lang kay nasulti naman tanan ni Engineer Tristan Bando. I will be talking more ang katong sa parallel nga activity, especially in the tatlong scholars who graduate with honors. Ato nang gitawag nga In Touch with Excellence, no? For this academic school year, we are so blessed, happy, no? Because we have all 217 nga graduates from different schools nga graduated with honors, no? Actually, ang atong activity for this celebration, although regional, but we only recognize coming from Cebu. So actually, I am happy to announce that for their batch, there are 5 summa cum laude among the batch, no? And then there are 77 magna cum laude, and then 135 magna cum laude. So we have 217 graduates with honors, specifically in Cebu, no? So sa tanan ni mga we recognize all the academic institutions, no? They are coming from the Cebu Institute of Technology. We have one summa cum laude, no? From Cebu Normal University, from Cebu Technological University of various campus na Danao, Argao, na sa Maine, Bantayan, Malboal, San Francisco, Agtuburan. Also we have from Southwestern University Scholar, and then we have from Talisay City College Scholar,
From University of San Carlos, we have 1 summa cum laude. And then from the University of San Jose Recoletos, we have 2 summa cum laude. And then from UP, we have 1 summa cum laude. I think that's the schools or institutions, no, with high honors from who are DOST Scholar graduates. So thankful sa despite the situation, but we have able to accomplish this, no, as part of our services to the DOST Scholarship Program. Yeah, pasumpay lang sa part of our services exhibits, we are now open, no, for our 2023-2024 scholarship program sa undergrad, no. During that exhibits, we will be providing mga informations, no. Still online application, but it's already face-to-face ang atong conduct of examinations, no. So kana na-announce pa na nato during that activity. By the way, ang ato ang venue for the recognitions outstanding DOST scholars graduate with honors adto ni sa Summit Galleria sa hotel. So within the venue, Rasad. So we are inviting you to cover the activities. It's a whole day activity on the October 13. Yes. So mora na si Hazel, no, ang hopefully Sir Sam, no, kaning 217 graduate nato, no, nga mga scholars, no, they will pursue, no, kaning career sa science and technology. Kay 2017 is really much, di ba? Medyo may ubay gud ni sila. So aside from that, natay taga sa Bohol, Negros Oriental, no. From Bohol we have 30 kabuk nga who graduated with kanang honors, no. So anong figura, sir, ang inyong i-recognize as of now? Kana for this school year graduate na siya. Okay. But they have also activity kay by provinces man gud ni. Okay. Di man ta maka-afford nila og recognition. Pagpitihan pa nato diri daghan kayo, no. So ang schedule sa by November siguro ang sa Bohol. And then sa Negros Oriental basig November sad. So sa Negros Oriental there are also 42 49 day graduate with honors. And then Central Visayas, sir, sa mga pila gyud ang total? 299. Actually total all in all sa regional jud we have 17 summa cum laude graduate. So ang pinakadaghan is from Norso. Na sila 10 kabuok na atong DOST scholars do nga who are graduated summa cum laude. So they are high performing now. Yeah. Okay. So Sir Sam, thank you Kai for joining us, no. Mga sirs ug moms, no, I think Ma'am Mima the only rose among the thorns. We don't have enough time. Ako mismo daghan pa jud ta kay kog pangutanan ninyo, sir, no. But anyway, naama mo yung press con, di ba, next week. So siguro dito na lang siguro ang upang mga questions no nga wala na to na pangutana din. But in spite of that, I would like to thank you, all of you. But before we end sa ato ang kapihan, siguro sir, ma'am, mangayo lang ko closing statement so you can invite, no, the public, no, to join, no, to be there sa inyong activity next week on October 12 to 14 sa Robinson's Galleria. So siguro unahon na ko si Ma'am Mima, Pag-asa, ma'am. Wala kay audio, ma'am. Sa tanan na nakadungog o naka-audience dire sa kapihan, gina-invite ko kayo sa Science and Technology Exhibit and Forum on October 12 to 14. Dagan kamong mabawan dire, especially sa products and services of DOST and attached agencies. Dagang salamat. Thank you, ma'am. We would like also to hear from Sir Robinson Orgio of PBOC, sir. Okay, invite mo tanan, at least narinig ni mo, no, daghan kay mga interesting Yes, sir. mga topic, mga technology, mga bagong mga development pa nga pwede nilang i-adapt siya. So ano pa lang yan, istorya pa rin to para makita ninyo physically. So visit ato ang exhibit area diya sa Per 4 sa may Robinson's Galleria. So invite mo tanan, invite mo, padala mo sa inyong tibok pamilya kasi pang pamilya. Yes. Yes. Okay. Sir, thank you. What, sir? Magkapihan ta, sir, ha? Separately, sir. Yes, ma'am. Sige, ma'am. Sige, schedule na to. Yes. Thank you, sir. Of course, no, we would like also to hear, the DOST 7
Assistant Regional Director for Technical Operations, we have Engineer Tristan Abando. Sir? Sir Tristan? Yes, daghan kayong salamat no po sa pagtan-aw nato karon no sa kapihan nato sa PIE. Daghan salamat sa PIE sa pag-imbitar. Kami mag-awhag sa tanan sa pagbisita namo dito sa Robinson's Galleria. Sunod semana na gyud ni October 12 to 14. Ug daghan tang makit-an dito nga mga nagalain-lain nga mga kuano mga bag-o o mga existing nato nga mga teknolohiya o mga updates pod sa science, sa research community, sa atong National Science and Technology Week celebration sa Central Visayas. So dili nato ni no palipason no nga di kita makabisita dito, especially nga doon lagi kay Robinson's Galleria. Kung ganahan ta mag-shopping, mohapit ta before ta mag-shopping dito ug atong tan-awon, mag-shopping pud ta sa mga nindot kay nga mga informasyon, di ba, sa science and technology. Kay ang science and technology dili lang ni sa mga pinili nga mga tao, pero ang science and technology, ang siyensya o teknolohiya para ni sa tanan. Ug ang DOST daghan kaayo nga nagkahiusa, Pag-asa, PHIVOLCS, Philippine Science High School, atong scholarship program, atong Starbucks ug uban pa mga ahensya sa DOST nga nagkahiusa para naay one DOST for you. So see you all next week. Yes, thank you, sir. Of course, we would like to hear, from DOST 7 Assistant Regional Director for Finance and Administration, we have Sir Samuel Parcon. Sir Sam. Daghang kayong salamat PIA 7, especially to Hazel, for inviting us in promoting our activity comes October 12 to 14 in celebration of our National Science and Technology Week in Central Visayas. So this is open for all the public. So we'd like to invite katong karon who are watching with us. Please be with us, be one of us, because science and technology is always for you. So as I mentioned, as a new tagline for our new secretary, one DOST for you. This is for the people, this is for everybody, regardless of status. So again, daghang salamat and see you, kita-kita tapuhon next week sa atong celebration. Yes, sir. Thank you for bringing science and technology closer to the people, one DOST for you. So that's end our kapihan. So in behalf of our regional head, Ms. Payatrinien, we would like to thank DOST 7, Pag-asa, and PHIVOLCS for joining us at ang kapihan sa PIA for this session nato sa karon sa atong kapihan. So thank you so much for joining us. Ug manghinaot mi nga doon na mo'y nakutlo nga mga pagtulunan, unsa kabahin ang DOST, unsa ang PHIVOLCS, unsa ang Pag-asa. And you will learn more kung mobisita mo next week sa ilahang activity sa Robinson's Galleria on October 12 to 14. So kita-kita ta dito tanan ug manghinaot mi nga doon na mo'y mga nakatunan sa ato ang discussion ganina sa atong kapihan sa PIA ug kami sa PIA kanunay nga muhatag kaninyo ug mga maayong balita gikan sa ato ang gobyerno. So kini na usab si Hazel Gloria sa PIA Central Visayas. Mapasalamat lang kayo kaninyo ug sa inyong tanaw sa inyong pagsunod sa amuang programang kapihan sa PIA. So kita-kita ta sunod semana na po. Thank you and God bless.